Ay, dahil sir dayon sir, lingkod. Lingkod o si... Dali, lingkod sa dara. Ako dito si gipadala diri nga ako mag-CI sa mga. Katong sa appliances na ko. Ay, Alam ko yung mga- Approved na bang ko, di ba? Or CI pa, Jud? I-CI pa dyan sir. Diyos ko, kadato na ako nung mag-CI pa. Alam ko yung mga gamayng pangutana. Sige, go, andam ko. Unsa may mga kuan nimo source of income. Daghan may negosyo di sa kadaghan di na ako ma-mention tanan pero nami karinderya, sari-sari Unsa pa store. yung baligya mo? Karinderya di sudan jo. Okay. Nya, naamoy mga appliances mo. Daghan nami upat ka TV, nami kanang washing machine, nami mga oven toaster, mga basta daghan, dato mi do. Kaning balay ma'am inyo ani. Oo, amo adyo ni kani kuan ni siya 400 square meters. So, Basta Wala. approved na. wait lang, murag dili pa kay sure imo ang kuan kay daghan man gog mga newsfeed na kuan di daw maayo imong background. Ay, ingna pa ko mga silingan, di ba? Power kay ko. Do mga CI mo po silingan. Ingna to ko mga silingan dara ang sa Sige. power. Kuan? Ay, okay ra. Dali, may durian og coke. Sabaya ang durian og coke para lami isa lawas pa ang dugo nimo na magbukal-bukal. Dahil sa gudong. Nako anak sa. Ay. Limpyo sa guni. Di man mukha una itong bisita ko. Bisita ko yung anak ko. Pogi kay no. Like this, no? Sir. Sakit po yung tiyan ko. Ay, ano day ma'am? Kumain kasi ko ng kwek-kwek na pinagbabaran sa Sandro. Joke lang sir, TikTok ko. Basig makuan ko nimo ba mga probahan. Joke ra tika. Probahin niya ko sir ha. Hindi ako dali-dali ma'am. Asa imuhan ni ako ani sir. Agi ko na nato sige. Basta ha, interview na sir dara maayo kay kung tao diri sa mong barangay sir. Actually akong bana ang barangay captain. Okay. Kinsa man mong bana ma'am? Si Kuan, captain. Captain. Captain Sparrow. Okay. Ato na dito sir, salamat kay sir. Di na may helmet. Sige. Dala na lang ito na sir. Sige, salamat. Ma'am, ngayong gabi. Uy, may gabi sir. Si... Ngayong gabi. Ang sa'yo tuyo, sir? Mag-CI lang ako sa mga about kay Linda. Mag-CI ka, sir. Gabi naman, sir. Ay, dagan mo og CI good. Ay, saan di gusto niyong may bawaan, sir? Gusto lang ako may tabo nga unsay naibala nimo na kay Linda. Unsay naibala nimo about kay Linda. Ay, ano, sir? Dagang na siya utang, sir. Mga ang collector, everyday, sir, ginagabalik silang balay. Tapos, na siya mga batal sila ba niya, di niya pambayaran. Kuyokin na, sir. Ay, dyan, nangutang siya, no. Mga appliance. Diyos ko, ayun, yung utangan, sir. Nya kaning balay, iyahaman daw ni. Nangarkilara na siya. Nangarkilara na siya. Ano siya iyaha daw ni niya? Iyaha daw ng mga appliance na sa sulod sa balay. Dili na iya, sir. Maugay, maun, di ka pa na iya kay. Kuan man na, kanang inutang ka ba, panaimpas. So may background na diri sa inyong lugar. Sir, ikapilan ta taga-simana, nagabalik-balik o barangay. Ano man po? Tungod na mga utang, ganyan, ibayaran, mga batal, ganyan. So, unsa kay maayo ani ipadayon kay nako ni. Ayaw na lang gid, sir. Ako pa niyo, sir. Dagan na kayo natagaman na sir. Mas ako, sir, friend naman na sir, pero di ta mo ipahamak kay sir kay Diyos ko kamoy luoy kay sir. Kailan na, sir, Diyos ko. Sa tanan GCI nako ba sa imuha ra jud ang negative. Ay, sir, at least nasulti ko tinuod, sir. Bahala ka, sir. Bitaw. Basta, sir, I like pag-mention ng pangalan, sir, ha? Sige, Sige, sige pangalan nimo? Ina lang nga, si Ising. Sige. Salamat, Salamat. sir. Ay, hapit agad yung mga harvest ng balanghoy. Mga kawatan, dagan kay kawatan diri mga silingan, mga baga kay naong. Kitay mananom sila yung mga harvest. Ay, kalami sa feeling nga natin yuta nga sarili ato. Uy, kay para at least, di ba? Hoy, kung buang nga ba? Napukay daotan ha? Na. Unsa ka? Nabuang na pug ka? Nag-text akong tig CI hawa, daw ko na aprubahan. Ikaw na paguro. Ha? Wadi ko na bang sukat pa Sige. Palungon ta ka diyan, Sa naka-ebidensya? Kisa naman silingan akong doon. Nag-interview daw sila silingan yung gidautan ko. Wado ko'y mga kita. Sa wala ko'y negosyo. Unsa di ka? Paminas ako kasabot sa gipang story. Unsa di ay? Nag-utang ko, yun ay nag-CI sa kuha. Grabe akong pamakba para makakuha lang og ka ng... Basta, nag-utang ko. Then, naday silingan na... Ako rin silingan di mo. Ako ra di ay. Kisa mo di duol, kisa mo di kailan ako, ikaw raman. Mo na naga-judgmental kay mo sa katanan. Wag mo kabalon sa tinuod no. Bay ko balon sa gipang utang diyan. Ako pa na yung pasanginlan. Ano ka balo? Ikaw ba yung nakita na ko paggawas yun ako? Nakita na ko yung naong dito sa tindahan. Alangan, lumalit lang ko.
Kung ginadauton-dautan ko nimo ha para di ko makakuha og mga gamit na ikaw sinahan ka, sinahan. Dili ko sinahan. Wala ko tungod ana, inyo man na. Kumangutang mo inyo ako labot sa may labot na ako ana. Sinahan jud kay mo. Hindi mo gusto maabsan mo. Ngano dig magutang-utang ko dara o para managhan akong gamit, makabayad bang ko. Dagan man akong negosyo. Ano ako yung ginakong? Ano sa di ka? Kabalo ko ikaw. Wala na ilaing tao dara si Ising. Kabalo Wala di si ko nga nangutang ka Gret ha. Oh, nganong kabalo kang ref ang giutang. Ikaw jud, Okay. ikaw jud. Okay. Sige, na. dapati ko. Na. Oh. Dapati ko. Oh, ako nasulti. Ako nga naman. Oh. Usa mo gihon dito sa CI ha? Isulti na ako tinuod. Si tinuod. Nga di ka makabayad. Hindi ko kabayad. Excuse me, kadato na ako di kabayad. Kung dato ka nga nangutang man ka. Kuan, gusto na kong tibo-tibo Kuyawa ninyo. para di makuan dako akong Ano kwarta. man na, pasensya ka, ako man ang GCI. Kung lain pa to yung GCI, kung giingnan pa ko nimo daan, Sila kay makabalos ko, ikaw gay si Ayon, dautan puti ang buang nga. daote, wadyo ko nahalok minda. Daot na kay kasi LYR Wadyo buang ko nga na wadyo ko nahalok minda ilway. Na. Baguro ko naka-impas pag Aron short sa diha. M-core na pugkon mo dautan. O nya ka na masuko baka tinuod man. Saan ko pagkuag ref ani ron? Oo nya, sala ko na. Ako man ang GCI, ako magipangutan na. Ano sa problema nimo sa kuha? Ikaw ang may problema. Mag-away ta, wala man. Daghan di kag sala sa kuha. Unsa? Wa ka balo ha? Daghan kay problema. Kuyawan Kuyawan ni. sinahan mo, magud mo yung ref. Oh! Ikaw na lang tayo nangutang. Oh, ikaw bayad, sigot ka. Happy ka. Oh, happy po kay ka, abnormal ka. Ako yung pautangon. Kung nag-abro-abro na kay sampalungon ka na buang. Sige daw, sampalong nga daw, kay basig nabiya ka sa akong lugar. Kasi ipakunta mo ising, kabalo ko, duha guro mo interview dito. Ising pareha mong duha, mga katok. Otro pud to. Oh, wala ka maluwa siya napakita karon? Asa man siya? Nisibat na. Ano ni si Batang Pud? Alangan ka na may suman sa barangay. Nadawat na niya akong sumon. Yes, nadawat na. Ako'y nakadawat via email. Asan po ni Takas? Hindi ba, udong. Tago ka naman. So, ang sumunod at yung ulos. Bantay Oh. ka lang ha, magkita tapuhon na pod ha. Ayaw, dyan ko kadukad-lukad namin. Ayaw ko tudlo rin dakad. Ay, pugo tudlo-tudloan. Oh, wakay utang niyo. Oh, wakay utang niyo. So, way utang. Nakalimutan ko suriso. Imong suriso aslom ka ayo liwat sa imong ilok. Bugo, suriso to na sinigang. So, kitag sinigang. Ayaw ko imong bugo minda kay dili ko bugo. Di ko bugo. Ignorante lang. Wala ka pila og surisong sinigang. Sa ka basi pa mangutana ka sa comment section kung naabay suriso nga sinigang. Naa, comment down below. Kuyawan ninyo. Sirs! Alang ang dawatan ninyo nga wa jud mi ganahan sa inyong luto mong dili mo bayad. Even though nabusog mi pero oh my god, yak. Oh. If I know. Usa man? Nanguha ba ka kay gusto nimo, mabitong nangutang ka. Oh, Kaya kung di nimo gusto, di wa ka nangutang. nya ka na masuk kumakaron kisa may nangutang sa Togref karon. Ako, Oh, unya. nya ka na masuk man ka nga dili ka aprobahan. O kay ngano gidautan ko nimo. Problema na ninyo. Kaya kung tarong inyong record, mao man yung isulti dito nga sir, mao ni sir ingana. Unya kabalo di ka sa akong record. Yes, kabalo ko, kadugay na tong friends. Diyos ko. Kadugay na tong silingan. Ano, wala ko Sa na ko yung sobrang- mga gamit wa na impas. Sa sobra ganyan to ka-close, di ba? Nag-try-durani na ganita. My God, Minda. Huwag hapon ka nagbago. Ikaw mo nagbagong buang ka. Yes! Wala. Kabalo sa jud ko ning buang ka. ha? My attitude depends who you are. Oh my God. Manguha man jud ka, manguha man jud kag mga gamit na naunta. Ay nga, musaba ko. Ako'y mag-atang daan sa kanto ko na mo CI. Everyday ko mag-atang sa kanto. Pag-atang. Sabaya pa yung isuon nga parahan mong naong. Ihanga ko. Pangita ka. Antay lang mo ising balikan ka mo buang mo. Kadugay mo tubag sa pangit. Ipagdali kay ma-expire na ko. Ay, tara. Hello? Isin! Okay lang. Kumusta man ka diha? Kumusta man ka diha? Okay ra kaayo uy, basta kabalo na ka no. No, nawala ka. Nagtago-tago kay kuno kay nay mga din kay mga sungon sa kuha. Ha? Kung ni tago-tago ko di sa kapon nag-aproba mga sungon. Gisumunan ka? Uy, kasi lagi kay mo rin kita sa ako dira. Ay mo din tago-tago. Paminaw sa bana ako'y good news. Ano man? Si Minda nangutang siya grep. Oo. Tapos ang tiksi ay sa kuha man ni Duol. Tapos Gidautan nako. ay ra uy. Wa ka utang, Mayra. Baka pa na sa iya nga di ka utang ni rating niya. Da tagam. Gina pa ko niya nga dato daw siya dagan daw siya kwarta anak ko. Kung dato ka nga nangutang man ka. Na mao na. Oh, kaya ako pa interview ako. Nasamot ko siya dito utangan kay da utang hindi ra ko siya tama. Tagam niya isig. Ay, gini nga abi ako ni mo madam ay.
Uli na ha. Madam, dali ikog ko anak, durian candy pag uli nimo ha. Dalan ka dira. Pag di na lockdown ang bigot. Sige. Basta ako'y bahala sa sumon diri. Inon ako nga, nagbakasyon ka sa US para di ang balik diri ha. Oo, ina, nagpakasyon ko para di na magduan ng mga kapitan dira. Sige. Sa uti magbahay, tinunda, uy, meron niya di sa pautangon. Tagam gani, sige. Hay! Madam. Oo, Paludi sa kuya 300B. Kay wala ko'y load ba? sige lang, utang ko diri, pag ako nasipatan, rapon ako kay pagman. Kuha naman ko dito, tubig, sa ko diri sa usipulian mo niya, utangan ako niya, sipat tayong diretsyon. Ay, sige, anak. Go. Ay, 500 na lang. 500 na lang. Sibat, diretso ha. Sige, 500 na lang. Sige, load. Katong number na ko atong globe. Ha? Oo, kana. O sige, Mm. sigat na ko pag human. Oh, sige ba. Bye, madam. Babay diya. Samping ni dira. Oh, sige. Babay. Uto-uto. Da, karon ka. Maloadan siya ko 500 ro.